Ay dili, di ko musugot. Di ko musugot. Sa may pagtuon nimo sa ko, di ko kabuhian akong bata. Ug nanong kadahe 100,000 be. Sige. Oh, ikuan ko niya akong anak. Ay di mong god sir. Amo ara mong god sir. Gusto ra may mga tabang sir. Ay lang lain na og sabot sir. Ayaw sige gikit usay tabang. Karong adlaw mga ma'am ug sir nakainomdom ba mo aning bataa nga nanuri og tangkong grabing luya na ay nagchat sa kuha usa ka follower nako ang iyang ingon diri bitaw sir luoy gid ng bataa nga maligya og tangkong gipaundang na bayan ng eskwela kay gipasagdan sa amahan nga palahubog dili lalim ang kinabuhi anang bataa sir usahay gani wala nay kaunon ug wala na siya makita nga harbisonon nga tangkong mao ni ang kahimtang sa bata mga ma'am ug sir no atuan ning atuon og tinuod ba gid ni ang kahimtang sa bata kay atuan ning tabangan mao na nga kailangan nako ang inyong suporta mga ma'am ug sir no tabangi ko ninyo nga atuan ning makuha ning bataa aron makapadayon siya sa iyang pag-eskwela niya. Ubani ko ninyo mga ma'am ug sir atuan ning bataa ni kay luoy kayo. Mao na siguro nila ang balayo. Atuan ning ayuhon bi ug naabagin sila diri So karon mga ma'am ug sir niabot na ta diri mga ma'am ug sir no. So mao na siguro ni ang balay sa katong bata nga nanuri og tangkong. So atong ayuhon og naa pagyud kay ato ang pananghiran ang bata nga ato ang kuhaon kay ato ang paeskwelahon mga ma'am ug sir. Ayo. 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 Lah, wala may tao siguro diri nang lakaw siguro. Ayo. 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 Ay, sir, mayong buntag sir. Mangutana mi sir ba kanang diriya nagpuyo tong bata nga nanuri og tangkong sir? Sa may tuyo ninyo sir? Niyan na ko diriya karon sir ba kay ug mao bagyod ning balay sa bata kay plano na mo nga tabangan lagi tong bata Dili sir, mangutana sa ko sir unsay katuyuan niyo sa bata? Unsay tabang? Ani maguna sir kay Kuha man atong anak. Ay ikaw nga man na to sir? Oh. Ay sige sir. Inani mo na sir ug nakainomdom ka sir katong bali ako tong hatag og kwarta sa imong bata nga 20,000 dawat nimo sir. Oh, kamo dai to day? Oh, ako to sir bali gipakyaw nako ang iyahang baligyan na. Ayaw sa sige gyaw sir. Nangayo mo permission sa ko sir nga i-post niyo de. Ay, ani mo sir magpaila mi sir kami sir bali usa may ka content. Dili ay na paila, kaila ko sa inyo ha kamo tong mga nahong og kwarta nga mga nag-vlog. Ay dili sir oy. Ani maguna sir. Dili man sa ingon nga ano sir ha kanang mutabang mi sir sa mong kinasing-kasing na sir wala mi nang warta sir ha. So nga mo sir tinud-anay ang among tabang sir. Diniluod pa na inyong tabang ba di mo ga upload. Di mo ko sir kay naman ko nag-ingon sa kuha sir nga silingan masiguro nimo nga ang bata daw imuhan na daw gipaundang og eskwela so mao to nga naluoy ko sa bata akong gibalikan diri sir kay kisa nga silingan. Wa man pud diri akong bata karon nga namaligya man tug tangkong. Ay namaligya og tangkong kisa sir. Kisa silingan ga istorya sa muga himog istorya na. Basta sir kay ningon mo siya nga silingan ra daw nimo gipaundang nimo og eskwela daw. Ay mo pagbuhat-buhat og istorya. Diri ka unsa may katuyuan nimo karon? Kay akong plano ta sir ba kanang gusto nako nga paeskwelahon nako ang imong bata ug mosugot ka sir. Kay luoy mo kay ang bata gud sir unsa man sir? Aminado ko ana sir. Ngay mo kuha og magpa-eskwela okay ko ana pero hangyo lang ko sa inyo ha sir. Ug mag-post mo sa mga video sir labi na anang tabang-tabang ngay mo permission sa kuha nga bago mo mag-post sa ana sir. So ani man gud na sir kato nga time man gud sir naaktuhan man gud namo sir ba nga nagyana mo nanuri ang bata. So mao to nga anana ay mao na ni. Ay dong dali dong mao na ni ang bata no. Mao lagi ni. Nahurot. Ora man halin sa kuan. Ano man? Kulang man to pa. Gamay raman to. Ako atong gihap kanaya daan dong pagkuan nimo. 150 dapat halinon kanang nga customer nimo nga kusog mahangyo imo ra man pud gadon ayong pahangyoon god. Nao katong ni kuan sa imo ha. Ay dong kanang nagibalikan te ka diri adong ba kay nakita nako sa imong sitwasyon karon nga gipaundang na daw kag paeskwela sa imong amahan. So akong plano sa imo ha, kuhaon te ka dong kay ako magpadayon og eskwela sa imo ha. So mananghid ko sa imong papa karon ug mosugot ang imong papa. Unsa man sir? Okay ra ba nimo sir nga kuhaon ako imong bata? Ako'y bahala sa gastuhan na sir. Hantod sa makahuman sa iyang pag-eskwela. So atong pangutano ng bata sir ha. Ug uyon ba siya unsa man dong? Na kay plano nga magpadayon og eskwela? Oo sir.
So, nakita na ko sa sitwasyon sa bata, sir. So, sunada siya nga makalampo sa siyang pag-eskwela niya. So, mananghid ko sa mga sir, okay ra ba nimo, sir? Unsa man, sir? Ako aram magulong ka, sir. Kaya siyempre, anak mo na ako, mahingaw po ko eh. Ang ako ang giuna-una manggod, sir. Ang iyang kaugmaon, sir, baluoy manggod, sir. Nya dili siya makapadayog eskwela. Alam mo ko'y mauna-unaan, sir. Basig inyo ra kung ano na bata ba, pangortahan. Ay, dili, sir. Tabang-tabangan, inyo ra pong gina, video-video, unsa man. Dili manggod, Wala, sir. sir, di ko na maayo, sir. Tugan ko sa tinuod, sir. Kaning amo ang ginabuhat, sir. Gipost na mo sa Facebook, sir. Kaya buto nonon, ang kaning amua, dili ni pangwarta. Ang amua, ang income na mo sa Facebook, amua po na ginatabang, sir, sa mga pobre. So, ay lang lain na sabot, sir, ha? Kay buto nonon, naluoy mo ko sa batagod, sir, niya. Imuha na gipaundang. Nga naman, day. Wa man kay labot o pondongan na akong bata nako. Kaya ko man ang anak, wa man kay katungod. Ay dili man good, sir. Ang ako, sir, kasing-kasing ra man ang ako ang pagtabang, sir, kay para mahatagan na to og nindot nga kaugmaon ang imong bata, sir. Matod pa, sir, asa man ang inahan na ning bata, sir? Kay ingon niya sa Ang imong inahan bata. ane, nasakit. Itong naging bulan, nagkagasto-gasto ko, nagkautang-utang ko sa hospital, himan-himan. Pagkaayo atong niaging simana, niubang unuglaing laki. Uy, unsa man ta? Uban unuglaing laki. Bibiyaan mi duha. Nya karon ingon na po ng mga silinga da, nagbisyo-bisyo ko. Mo gani, sir, no nga ni anha mi diri karon, sir, kay Ayog dikit da sa kuan kay masamad ka diha. sir, ay lang na ang bata, sir, kay bata ba ni, sir, no. So unsa may desisyon nimo, sir? Kay ang ako, sir, gusto na ko nga makatabang po ko sa inyo, sir. Labi na sa mga inani nga sitwasyon sa kamtang sa bata, sir. Ay kabala ka, sir, kay kaning ako, sir, dili man niingon nga pangwarta, sir, kay botonon naon, sir. Nagbuhat mi og video, sir, kay among i-post kay mao man ni ang among panginabuhi namo, sir. Ay dili, di ko musugot. Di ko musugot. Usa may pagtuon nimo sa ko? Di ko kabuhi akong bata. Ug nanong kadahi 100,000 be. Sige. Oh, ikuan ko niya akong anak. Ay di man good, sir. Amo ara man good, sir. Gusto ra may mga tabang, sir. Ay lang lain na og sabot, sir. Ayaw sige gikit unsay tabang. Nangay kag permission sa ko mag-post atong inyong gi-upload nga video. Wala. Wa ka na ngayo sa kuan. Di ani man gud na, sir. Gi-post na mo tong video, sir. Aron makita sa mga katawhan, sir, nga ang bata gipasuri-suri kay buto naon, sir, no? Og ikaw may amahan, sir. Ikaw may ginikanan sa bata, sir. Dapat wala na mo pasuri ang bata, sir. Kay perting luuya bata pa niya imong gipasuri og tangkong, sir. Nang sa man taon ka, sir, oy? Unsa may katungod nimo? Unsay katungod nimo? Di abi nimo, sir. Ikaw amahan, sir. Dapat ikaw maning kamot para sa imong anak nimo, sir. Dili kay maginana ka, sir, nga imong pasuri-suriyon na lang imong bata. Ug unsa imong bata diri sa kalsada? Unsa may pagtan-aw nimo? Ako na ning kamot. Ikaw manggod, sir, kay negate manguga gunahuna, sir. Ang amo manggod, sir. Gusto lang namo nga tabangan namo ang bata kay perting luya. Gusto namo nga mahatagan namo siya og edukasyon. Tabang-tabang mo ayaw mo anak yung video-video ninyo. Ani man guna, sir? Og dili may mag-video, sir. Unsa pud among maitabang sa mga tauhan? Kay buton naon, kaning income sa video, sir, sultihan ti ka, sir. Mauna ang amo ang ginaruling namo sa mga pobre. Ang hatag mig mga Ayaw ko istorya nga anay mong mga binotbot nga istorya. Oh, sige, sugot ko. Sige ko be 100,000 be. Ay, duna makakaikatabang diha. ay dili naman na mao inyo, sir. Nangayo na may non kag 100,000, sir. Ang amo ara man god, sir. Igor mi mo tabang, sir. Sama sa bata ani nga imong gipaundag eskwela. Natabang mo doot. Katong gihatag-hatag ni mga 20. Mo tay mong gipanghambog. Di. Kato, Ayaw sir. ko istoryahe og kuan, sir. Wala ba ka kay na sa mga dire ikaw ganhan diri ani imong lugar dire basing kag kauli kag kuan ron. Di man god, sir. Imuha manggong lainon og sabot, sir. Relax lang, sir. Kay buton naon katong 20 mil nga akong gihatag sa bata, sir. Sa itihan ti ka, sir. Tabang to na ako para sa iyang ginikaanan. Kay buton naon naluoy ko ni bata kay nagsakit ba yang inahan ani, no? Nya anong kaplano man mga kuhaon ninyo? O aron di ma pingis inyong tabang 100,000. Sige long.
Ito dong, uban sa ilaron, maharuhay mo ginabuhi, bahala na Dili ko. nga na Bibili ko mauna. 100,000. Dili na mao sir, kay buto na kanang imong gi-offer nga 100,000 sir. Wala koy mahatag nga nga 100,000 sir, kay buto na naon. Dili man ko adumahan sir. Ang ako sir. Magkamo. Ginagmay ra ako, 100,000. Ginagmay ay kung istra-istra ang ginagmay dagko mo income na yung mga video-video. Sultihan tika sir, katong video nga income na mo sir. Katong viral ang video ani nga 3 million views sir. Sultihan tika sir no. 10,000 ra ang income mato sir. So, ayaw ra kay sir wa. Ayaw kog ilad-ilara wa ko ka na basta kay sa kuha sa 1 million views mo income na siya mga dako na. Murag piso pa mangani gurong views ana sa Ay isa. dili sir. Binuang naman ang piso ang by views Ayaw lagi sir. mga gapangilad mong tao. Ay mo sige kuan. Oh, sige sir. Tolong Wala. ayaw pag kuan usunod ha. Manuroy kag nga maagian kanila ug makakita pa gani ko ga kuan ka sila magkatilaw ka sa kuha ikaw kung palayason dire. Ayaw sige patol-patol ana mga tao mga mo'y pulos. Ay sige sir. Ug na mo'y pulos, ug na mo'y 100,000 ipadako niya akong anak. Ay sige, ani na lang sir. Ito. Istorya ay kung istorya hay ana imong kuan. Ani na lang gani sir no. So ikaw man mismo ang amahan sa bata, wala koy mahimo ana sir kay amahan man ka. So mao gani, unsa may mahimo nimo? So wala tay mahimo di ano kay mao man imong gusto, maski na akong tabangan ng bata pa eskwelahon. Dili na lang kay musuko man ka, di man ka musugot nga ipadala nimo yung bata. Ipadako lagi ng bata ug namoy 100,000 diha. Sige sir, dili na ko magdugay sir. Mao lang to sir no kay ni anak ra ko diri sir ba nga kanang paibalo sa inyo sir nga ani nga sitwasyon. Ay mo paminaw kung sa mga istorya diha sa mga silingan ug maghimo-himog istorya ang ipaundang. Wa man na sila yung mga katungod sa akong anak. Bisan ikaw, wa kay katungod. Sige sir, mao lang Tama to sa sir. mahimo layas ay mo pagsigig kuan-kuan. Sige sir. Ayaw na mo pag pakita-kita sa inyong mga naong. Sige sir, salamat sir. Tara, pasita. Naong ninyo, puro mga naong kwarta. Init na kay ulo. So, mao to mga ma'am ug sir no. Nakita man ninyo sa Muy laing mahimo. sitwasyon sa amahan sa bata sir. Puro pangwarta yung Grabe ka stricto sir. So, maskin mutabang ta sir, kita pa nahulog dautan no. So nga muara man gud sir. Gusto lang ko nga makatabang sa mga kabos sir sa mga to nga bata sir. Pati yung luuya sir. So watay mahimo sir kay dili mo gid niya ipadala yung anak sir kay pangayuan man nung tag 100,000 sir. So mao to nga watay mahimo diha sir kay siya may amahan. So siya ang masunod nya kita igo ra man ta manabang no. So mao ra to. Sir. Nay sa mi sir. Unta sir nga ambingan nimo imong anak sir ha. Ayaw kung kuhan ka mo, panintan ka mo, pag-amping, ayaw mo kasi kuhan. Pulos, tabang-tabang nyo. Sige sir, salamat sir. Kaya mamuha raman sir, igo rami manabang sir. Wala man may nangwarta sir.